Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. ug karon sa katapusang sumpay ni atong sugidlanon, Eskwadro! Nagisanpit ko nun ini sa pangangabitsyor, Kaspar. Siya na sab. Huton niya tingali kita niya sa pagpamatay, Misael. Dili ka na may tabo. Dili yun. Sinuon. Siya mao'y matapos. Siya ang mamatay. Magbayad siya! Misael. Sa musugot sila sa dili, kinalangan kumpato na ginamo ang baluarte sa markang dagon. Ayaw kalimot, Misael. Tinugyanan sa balaod si Captain Clint Ringa. Busa siya mo ay agdan niyo. Ayaw pagpada sa imong kasuko. Aliyah. Di ba na kamusangan ninyong buhaton, Misael? Binjak. Kinalangan matapos na kini Captain Clint Ringa, sir. Ato na kinipaingon. Wa na ilayang ugma nga atong ikahatag alang sa mga kagaw sa katilipan. Ang inagid silang puhagon. Kay hinahinay na mikuyanap ang kagaw sa ilang kadautan. Ang imong insider nga to sa baluarte sa markang dagon. May kontak na ba nimo? Gipaabot pa nako ang iyang pagtawag. Ilaot nga nakuha ni mo ang gustong dapit. Gituyo kong balik-balikon kini aron dili ka mo masipya sa inyong misyon. Salamat ni nato. Ako na kanang itimanan. Og nanay plano ang team ni Captain Clint Ringa bahin ni ana. Sige, pag-amping ka mo akong binjag. Bye. Traitor ka sa biyahe, Noy Nato! Major Gaspar. Noy Nato, lain para kung sayop mo ang paghatag ko nimo sa tibuok kong pagsalig. Major Gaspar, nasayop kasi mong gituuan. Wakakunta! Klaro kay na kung nadungog ang panagsulti niyo sa giingon mong agawang binjak sa cellphone, Noy Nato. Dili ka makalimod. Pasyon ba ko nito, Major Luisito Gaspar? Paabutang isilot ko kanimo, Noy Nato. Ringo! Dad-a kining tiguang sa bitayanan! Ambi ka ng cellphone mo, Noy Nato! Hatang ka na to'y talaydol? Oh, dugay na di kung nailad anang tawana. Kalyado di ay siya nila ni Glina og Irineo. Hunsa? Gipandam ko na ang pagsilot kaniya. Dili ko siya larkuhon og patay. Ipatagamtam ko kaniya ang inanay nga kasakit una pahukman sa kamatayon. Kana maunindot ibo nga plano ako. Daling pa lang ka. Basta talaydol. Patay! Nanawag pan si Noy Nato. Unsa kay dugang kalabuan dito sa inyo matangan. Hello, Noy Nato? Hello? Noy? Nagkabati ka ba nako? Pangag sa ilong! Major Gaspar. Mayong pagkina sa tiguang sayang papel. Imo di ay siyang kontak diri sa sud sa organisasyon. Binjak! Kung sige buhat ninyo kang Noy Nato, giunsa ninyo siya. Dili mo na kinaangay pang ipangutana, Binjak. Angay lang nga ang taong traidor mamatay. Major Gaspar, kakaw kayod. Magbayad ka sa imo kadautan. Nagsunod rin atong gisakyan nga motorsiklo ang duha ka mga sakyanan sa team ni Captain Clint Ringa. Misael, nabalaka ko sa posibleng nagahatan karon ni Noy Nato. Ayaw pa da sa imong gibati karon nga kasuko. Kay siya dili madugay.
matapos ang kadautan sa kagaw nga Major. DSI, bangag sa ilong. Dili na ti kadugayon pa sa pagpaantos noy nato. PSK, pahuway sa kalinaw. Diya, Basta talaydol sa talayan. Aw, patay. oh, bangag sa ilong. Lain ang gabot ng mga tinugyanan sa balawd. Madam Ching, Gubat! Kada kita sukol gubat sa mga pulis! Kita sukol sa ilaha ba? paduay ang mga dragon. Yamo sukol ni ng mga tinugyanan sa balawd, Ringo. Dali, uban ako, Madam Ching. Oh, medyo kasal. Men, take cover! Take cover! Kamusin sila! Mahurot kita kung di kita masugol! Men! Fire! Tara nga atong mapenetrate sa area! Move! Go, go, go! Go! Bangag sa ilong. Murot kita nila, Madam Ching. Kada sa lukta, napalinig ka nunay ang piloto sa helikopter. Ikaw ka na dali. Oh, uy, gipanda na sa piloto ang helikopter. Nana! Kaspan! Ano kita makabiyan sa hanin ng pita? Dali! Niolbo ang imong helikopter, Madam Ching. Oh, kaspan! Ikaw ka na dala sa akong luwas ka dapit. Ikaw sikyo sa ako ba? Ah, bahala ka. Mag-ihay tayo ng higil na, Madam Ching. Why mo surrender? Sa mga tinugyanas malawd! Wa! Kinahanglan magapalayo ko. Di ka din eh. Dili pa ko gustong mamatay. Ayaw na gani ang imong kamatayon! BSI, pag-agsailong. Dili ko siya paminaw. Kinahanglan magapalayo ko. Di ka din eh. Kalakotob dito, Gaspar! Oh, uy. Binjak! Mamatay ka! Kaka, hanggang dito, Gaspar! Sa katapusan ng patay, lagi ka, Major Gaspar! Ikaw ang mamatay! Binjak ang dili ako! Gago ka. Wa makadrot sa kong lawas ang imong bala. Tungod sa gisulog kong bulletproof. Ikaw ang matapos, Binjak, alias codename Alba! Ah! Bangag sa ilong! Eskwadro! Ikaw ay ang patay sa ako! Ako ka na naghahankuhan! Ako ka na hatag sa imo na hankuhan sa promise! Ayaw ako gahilo ah! Kay dili mapalit og sapi ang balaod nga mo'y gibarugan sa Eskwadro! Kadang-kadang nga nagpasad ng mga pating lawas. Huwag ibisan usa kanila nga misurrender. Di pagkamatyan gida nila ang gimando sila nga gaon. Sila ka si Misael o si Binjak. Kung sa nagkahikalambuan sa paggukod nila sa insik o sa tagaw nga Major Gaspar. Magsusi ko sunahan. Patayng lawas kini si insik. Nasagbay sa kural nga alambre o bagtuwa din taon. May mga agi pa sa mga bala ang iyang kalawasan. O, kanang pambuyon sunahan. Patayng lawas usab ka na ni Binjak. Patay na dahil siya. Haing magkasla si Misael o Major Gaspar. Kami, Misael? Ha?
Maluoy ka! Maluoy ka! Ayaw pagjabaw. Kay dili ka makaluluoy paminawon. Ayaw kong pati ha! Imo nang gipatay si Misael. Kining tao karon nga imong gikatubang. Mao ang patay na nga mibangon gikan sa lubnganan. Aron hukman ang sama kanimong misubra na ang kadautan. Ayaw! Ako ang Eskwadro! Ah! Pweh! Diha karagid kutob Major Luisito Gaspar. Natapos yun ang iyang dautan kinabuhi sa kamot sa maisog na Eskwadro. Mission accomplished, Captain. Og dinhi mga igala na hug ang tabil dini nga atong sugilanon. Eskwadro! Tagsulat Marvin Caballero, Direktor Jennifer Dato Minyosa, Spinner Ariel Mancao, Soundman Ricky Bangis Garing, Audio Editor Lloyd Gabiana. Og mga igala sa di pa kami manamilit kaninyo ari ang naghatag og kinabuhi ning atong sugilanon. Sa papel ni Misael, Randy Padayaw Susong, Alia og Atiladay, Marites Albores, Glenn Nang Bating ug Madam Ching, Ingrid Miss I Bertudaso, Major Gaspar, Oji Kumpuk Rakasa, Vice Sarge og Noy Nato, Aldwin Lacorda, Nang Butyang og Laika, Jennifer Dato Minyosa, Ringo, Clint Garing, General Mart og Bay Jam, Binjak, DGM Caballero, Captain Clint Ringa, Ray Arellano. Hangtod na lang sa sunod sugilanon, kini si Ray Arellano moingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Dalit kaninyo sa RMN Drama. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.